Okay na lang sa friends. Kasi yun naman kayo. Uy, samba, bugo! Wala, okay na. Gamot ka na. Gamutin. Ano to? Gamutin. Gamot lang. Basta gamutin. Gamutin. Guys, ako ba si Mylene? Hi guys. Ali po. Ala. Uy, otay na ganyan nga duwa. Tarong nga may ha? Sana all cards. You serious? Patay. 4, 5, 6. Bilisan na mong game. Bilisan na mong game. Saka na name cards. Kaya mo i-cards. Naipasa. Yan na siya. Laban lang. Nakulbaan ka rin na rin. Nakulbaan na yung atay. Manutbrush mo. Sabi ng papa ko, ako sa... Buko lagi ko dira. Ayo, atay, Kung yan ang mubarog, pinika, dawat na sasagan ka lang, kaya para, dili mo kasing kayo ka, kasi niya magkakubot. Bitaw. Challenge sila ninyo para makuha ninyo. Yun siya, promise. Iba na, sige na ito mga sudan. Natay sweet and sour? May gusto nung gusto. Sabaw na ninyo, kaya para mura ba? Sige, so, ang nasa na yung manglingkod ha, manglingkod. Sige, let's start the game. Go na! 3, 2, 1, go!
Uy! Uy, kainit! Dito eh. Sige nga. Tatagaan na tanan. Manam na. One, go! Pagkakamyan na yan, pagkakamyan na. Alam ka mo, tapi. Pagkakamyan na yung mabili. Alam ka. Bogo! Wait, gulit tayo. Quiet pa na, quiet pa. Oy, oy, oy. Padayon. Padayon. Pinagamyan na, yoy. Pinagamyan na. Quiet pa na. Pinagamyan na, oy. Oy, ayaw. Wait, gulit tayo. Wait, wait, wait. Padali, oy, gulit tayo lang yun. Pwede sa babang ka. Yan, baba. Stopper. Sige. As I count, 5, you will open the gate. 5, 4, 3, 2.
Ugmot, char lang. So, aniya kami karon sa mong Christmas party. So, padung namin mga on mga guys. Mga mil loves. Oh, gwapa kayo no? Serious? Alam ka mo pa yan. Alam ka mo pa yan. Alam ka og siya diyang naipot yun siya, girl. Ako daw. Kung gusto mo tanaw sa akong channel, guys, subscribe lang mo nga. Cancer Blazer 1. Wala ba yan? Naday. Nakoy channel day. Lagi mo tayo. Nakoy channel. Og sa diyan nakoy muta. Og tira mong cameraman. Among cameraman murag statwa sa Santo Niño. Uy. Diba? Lagi kong agta. Lagi kong agta. O kabayti. Nya nakoy class. Para akong classmate nga way tumong kinabuhi. Nga amurag ang kinabuhi kumot-kumot siyawa. Para naon ni siya si Karel Kendall. Ay. Virgin pa lang ha, virgin. O kanina nakadawat kami og medal. Medal of Excellence. Karang kanang pinakadakong source mo ni siya. Mo ni ang medal sa mga gamhanan o kani sa mga manundugay. So shout out mo diya sa akong vlog. Kaway-kaway sa akong vlog, guys. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa akong vlog, guys. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa akong vlog, guys. Kaway-kaway. Oh, mo na sa mga tao nga mga way pulos kinabuhi, guys. So, mo na to siya, guys. So, hi guys. Hi, guys. Welcome to Nag-waiting Kapilas game Vlog. na lang may para mong eat. Ay mga milabs. So karon nagpaabot namin sa mong pagkaon, nagkukad pa sila. Gutom na kaayo. Maho na yung pagkaon guys. Lagi, ang aroma kayo, may sumot na dyan mo. Ano kayo? Say hi. Hi guys. Uy, boss, di kasi ikaw pumagyo. Bumang. Christmas na yun! Subscribe! Like and subscribe! Make a wish come true. Baby, all I want for Christmas is you. Subscribe to my channel, eh, pero wala na ako po sa content. Subscribe niya ako rin. No. Fun. Alin? Congrats to us! Magmanita-manito namin. Ben Senyor! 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 Hoy, nakapagay sa! Yeah! Hug! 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 Ikot sa dati. Oy, Philadelphia daw! Philadelphia! Bongga! Isa na ulihaw. Ay, guys, wala na pulutan. Isa kay wala. Ayaw na siya. Kuha na. Kadong. So, hi mga vlogs. Just got home and muna to kong video. Muna gito siya. So, kanang kung na-enjoy mo, don't forget to like and subscribe. And then, mo din ako nadawatan sa ako ang sa amo ang manita-manito. And oh my gosh, I so love it. So thank you, Valia.